Siya ako ng mga rig, so fancy Maria Fatima. Ay! Sana. So, kasi pag what's up mga Boy Ben Sitter, nakayayab ka na wapo come out. So okay, Happy New Year no? Happy New Year! Kini nakoy pangutana, kinsa gyud pangani mo? Rose Valin. Taga-asa ka? Taga-Tugungan, Konsolasyon. So okay, so nakoy pangutana nimo. Di ba bagong tuig man ka na no? Paggabi asa ka nagpabuto sa sod or sa gawas? Sa sud. Ganun sa sod man. Kay namin balay na mo good. Ang sa sod, safety ra sa sod sa kay kanang dili ra ka maka-disturbo sa uban. Oh, kay kami kamera. Oh, mao gani. So So karon kay naatay buhaton karon nga video. Kinsa kay pangalan niyo? Hi Marana. Ikaw? Kylie. Kylie, ka-cute kun nimo pangalan. Taga-asa mo? Compostela Resort. Silingan na mo? So okay. Di ba bagong tuig man ron? Yeah. Gabi asa mo nagpabuto sa sod or sa gawas? Sa gawas, kabanwaan. Ganun sa banwaan man. Mas nindot man kay Pandamingaw. Kay sa sud balay kay Saba. Mga sa Saba sa kaysa niyan. Kini maka-disturbo basig na ay Yup kay nagnaitaw. Oh, mao gani. Kinsa ito nagpatayo sa Rizal gabi gani ang kadlawon? Ha? Sa? Kinsa ito nagpatayo sa Rizal gani ang gabi gani ang kadlawon? Nagpatay date. Ha? Kami. Kay Bob. Kinsa kay pangalan niyo? Pandayan. Angel. Angel? Angel sa buhay ko. So, okay, taga-asa ka na mo? Kanduman. Oh, kanang kuha na mo kanang silingan or igagaw? Best friend. Ah, best friend. So, okay na mo uyab or wa? Siya na ako. Ikaw wala? Wala. Nganong wala mo uyab? Mas gipili man akong mag self-love lang. Okay, so kamo ran duha nga rin? Tulo. So, okay na ko'y pangutana ninyo. Di ba bagong tuig man karon sa. So, okay. Gabi asa mo nagpabuto sa sod or sa gawas? Sa gawas. Ganong sa gawas man? Basta mabutan man. Ay, sa sod or sa gawas? Mabuto niya man. Sa gawas may nagpaboto. Ah, sa gawas. Ganong sa Murag gawas? delikado man. Oo. Delikado man ang sa sud. Sa gawas para safety ra pud walay maamong sa, yes. di ba? So, okay, ang sunod akong pangutana kay sa nagpatay ni Sir Rizal ganyang kadlaw gabi. Wala mi ana. Bobo mi ana, wala mi kabalo. Wala mo na minus maestra na. Wala. Bagong tuig man karon, di ba? So, kasi pangani mo? Randoin Paya. Jana. Taga-asa mo? Tugbungan. Lasyon, Kasili. Sili sa silingan gid mong cards. So, karon kay bagong tuig man karon namoy uyab. Wala jud. Ikaw? Wala. Kung ang akong pangutana, gabi asa mo nagpabuto sa sod or sa gawas? Gawas na lang noy. Gawas ya. Gawas kay. Sure ka gawas? Oh. Di yang ano mapabuto mo na sudi. Kami kalaga na yun. Ganun sa gawas man. Kasi para ako ang safe good. Oh. Mao gid tinod. Para dili kay siya maka-affect sa sudya na ba? Oo, mao sad. So ang ikaduha na akong pangutana kinsa nagpatay yung Sir Rizal ganyang kadlaw? Padirbo ako yung gato. Taga-asa mo? Taga-Lasyon. Kasi pangalan niyo? Ako si Joshua Garcia. Kini na ko'y pangutana sa inyong tapok nga rin kinsay pinakagwapo. Try. So ang pinakagwapo mo yung pangutanon. Bisa ng kalibutan pa mo bali. Wala man nunta ko diri. So kining na kayo uyab. Oh. Kasi pangalan mo uyab. Try. So gig. Kining na ko'y pangutana naam kay uyab. So gabi bagong tuig man gabi karon. So asa mo nagpabuto pag gabi sa sod or sa gawas? Sa sud ra gid. Ganon sa sod man. Lain kay makita sa buwan. So,
Ikaduhang pangutana, kinsay nagpatay o si Rizal ganyan kadlawon ganyan gabi? Bawa ko bawa eh. Wa kay baw? Bawa dyan. Kinsay pinakagwapa yun do? Shit! Ayun na. So siya ang gwapa. So okay, kinsay pangani mo? Lie. Lai. So Lai na kay uyab or wa? Wa. So nakoy pangutana nimo karon kay di ba bagong tuig man karon nya pag BE kay sugat. So nakoy pangutana nimo asa ka nagpabuto pag BE sa sod or sa gawas? Sa sud. Ganong sa sod man. Kay nindot na lang sa sud ma-feel nimo. Mao jud tinuod jud mapel. Kuan. Ma-feel ni Mang New Year. So sunod nakoy lang yung pangutana kinsay nagpatay ni Jose Rizal ganyan kadlawon? But yun di ay. Oh, kinsay nagpatay? Wa ko kahibo. So kinsay mong pangan? Althea. Althea Jane Marie. Oh. So si Althea na ay uyab or wa? Naa, 5 ka buok. Ano kadaghan gud. Ang ako kong videographer nagpanglingo gud siya gud kay 5 ka buok imong kuan. So Althea di ba bagong tuig man karon hagabi asa ka napabuto sa sod or sa gawas? Sa gawas. Kano sa gawas man? Kung sa sud mapabutuhan tawi, mapungkol ta. Mao jud no. Mas safety just gawas kay kung sa sod masunog. Oo, ano siya sa sud kuno iyo. Wala sa sod ako ng mga kaorg. Unsay masulti mo na sa sod? Nindot siya. Ito tinod nindot siya sa. Nindot mabuthan. Oh, mabuthan siya. Nas mangutan na kinsa nagpatay mo si Rizal ganyan kadlawon ganyan gabi. Sunod doy. Kinsa gyud pangani mo? Na Fiteris. Nakay uyab karon o wa? Na Asa man mo uyab karon? nasa lain. Nasa lain nag New Year. So okay, happy New Year. Nila, no? Oh, happy New Year mga kaorg. So happy New Year sa Mika. Happy New Year migo. So okay, nakoy pangutana nimo. Sige. Di ba bagong tuig man gabi, asa ka nagpabuto sa sod or sa gawas? Sa sud, natugra ko dong. Anong natog mga dapat imog dyan sa lubong mo ng kuan? Sa lain man siya nagpabuto. Mao jud sa. Kisa mo nagpabuto nako. Mao sa ang imong uyab lay. Sa lain nga nagpabuto. Mao sa or imong kuan, imong ubang kachat-chat. Wala. Wala. So ang pinaka-last na kong question kay kinsay nagpatay ni Jose Rizal ganiyang kadlawon og karong gabi? Ha? Unsa man na? Kinsay nagpatay ni Jose Rizal ganiyang kadlawon gabi? Unsa man na? Mao gani. Wala switch ana? Wala. Ya. Ora na. Una oy. Dili ba ikaw? Dili ako nagkuha tara nag. Yo, what's up mga It's your boy Vince Jet Original. So okay mga karig, sa inyong tapo karon kinsa ang pinakagwapa o gwapo kay mao tong pilian. Mani pinakagwapa lang mo. Mani pero hindi mo pinakagwapo. Okay, kinsa man atong interviewon karon ang gwapo, gwapa. Ikaw man ang pinakagwapa kanin tapok. Sige. Sige, kasi pangani mo. Ikaw kasi pangani mo. Kasi pangani mo. Christine. Si Christine karon ay uyab or wa? Na. Na siya. Okay, siya may kinagwapa siya may pinakagwapo. Naawa. Na. Si Christine gabi asa nagpabuto sa sod or sa gawas? Sa gawas. Ganun sa gawas man. Sa gawas, ganun sa gawas man. Alam sa na po sa sud kay mabuto apil ang balay. Wag no, masunog no. May mong gina sa gawas para safety. So, nakoy pangutana nimo kinsay pangani mo? Saysay. Saysay, si Saysay, taga-asa karon si Saysay. Paknaan. Naiuyab si Saysay or wa? Wala. Wala. So bagong tuig man karon. Pagabi asay nindot gipabuto sa sod or sa gawas. Ano kayo sa dani mo ta? Sa gawas kay lingaw man. Mausad. Ganong sa gawas gani? Pero di naman naghan. Tinuod sad sa. Kay karon daghan kay tawo nga sa Wigis. So ang ikaduha na ko yung pangutana kinsay nagpatay ni Jose Rizal ganyan kadlawon. Kinsay nagpatay ni Jose?
Absent ba yan? Absent mo. Ay gusto ipa-shoutout. Ay! Shoutout sa akong kagalingon. Rospalin. Okay. Rospalin isaw. Thank you kaya. Na kay gustong i-shoutout. Wala. Wala. Ay, ayan ka na. Shoutout din sa akong mga best friends si Maria Fatima at si Amber. Okay, maura to basig na may gustong i-shoutout. Pan. Shoutout sa akong mama papa. Kasi makita yung mga magpapa ni. Oy, shoutout sa akong baby dira. Sana sig na kay gustong i-shoutout. Shoutout kong Kevin Montes Claros ha. Shoutout kong Joshua Bitogo. Shoutout kong ni Carl Sassing. Ikaw basig na. Wow. Okay, maura. Shoutout na siya ni Idib, Lisandra. Ayan. Amoy gustong i-shoutout. Shoutout din sa akong mama. Kamo basig na may gustong i-shoutout. Shoutout ko sa akong Ero. Si Panda. Si Panda. Okay, thank you ninyo ha. Basig na kay gustong i-shoutout. Okay. Hi, shoutout din ko sa akong uyab. Kasi mga si mga yab. James Saiso, nasa Kabaylan karon sa lain siya na New Year, sana all. May gustong i-shoutout. Shoutout sa mga Olimpare! Amo do kay Bob. Tanas cards. Tanas cards. Ano ang mudis? Wala may kanang komersyal ang mudis. Mo do may kay Bob na kasi nagpatay. Gustong i-shoutout. Shoutout ni Rian. Ikaw basig na kay gustong i-shoutout. Shoutout ni